Uban usab sa tagsa-tagsa ninyo ka mga radio sets aron sa ingon ni ana. O mao'y inyong magamit sa pagpamati ninyo na karon sa pagtuon natos makamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon sibihan sa Power Radio matag adlaw kita nga matagabi sa Domingo sugod kita sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabihon. Og mabati usab kini ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi dito sa Waikurat Radio FM sa Balingasag. Mabati usab magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabihon. Og mabati usab kini sa Teleradyo sa DXKO mabati usab magsugod kita sa alas 12 mulungtad kita hangtod sa alauna. O mabati usab ang atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi sa Radyo Ultra. Magsugod kita sa alas 10 ug mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon matag adlaw kitang Domingo. Og didto sa dapit sa Bato Plaridel, mabati usab kini sa DXMM FM sa Kalamba. Mabati usab magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Og dito sa DXDR sa Dipolog, mabati usab ang atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. Magsugod kita sa alas 12 bulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. Og dito sa dapit sa Iligan, mabati usab ang atong programa sa Radyo Bandera, mabati usab alas 3 magsugod sa kahaponon og bulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon. Og ang atong programa usab dito dapit sa Pagadian, mabati usab sa istasyonan sa DXPR. Mabati usab magsugod sa alauna mulungtad hangtod sa alauna imidya sa kahaponon tunga sa oras kana. Og sa uban pag mga istasyonan nga nagplano ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM nga mosulod ipahibalo ra namo kana. Og dito sa dapit sa Visayas area mabati usab nato ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi sa istasyonan sa DX sa DYLA mabati magsugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12 sa kaudtohon. O dining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga kahigalaan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Arlito Sabit magkapakiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ihatag ko kamo sa kauban uban pang ministro. Kamusta kaninyo mga galaog kaigsunan kini sab si Brother Romira Macamos magkapakiguban sa taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O garon sa pagpadayon, magpaila pagkaroon uban pang ministro. Kumusta ka ninyo mga igalar, mga igsunan, kinyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Gisrel Macarayo. O garon sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo. Ang atong pag-isgutan karon mga kahigalaan ug mga kaigsunan, ang padayon natos pagtubag sa isyu ni Mitchell Bindilio nga nagsigig pangatake sa pagtulon ang PBCM, nagtuog dagway siya o atrasan na mo dinhi. Kini si Mitchell Bindilio, ang iya lang yung pagkahilabtunon ani. Nagprograma ni dito sa Dipolog unya. Ang iyahang programa magsugod po karon alas 7 sa Waikurat Radio FM sa Balingasag, magsugod na sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabhion. Karon nagsugod po sila. Unya giatangan po dito sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kay para ang ilang isyu tubagon ritso kay magsugod masab paghuman sa ila amo na sab. Magsugod sa alas 8 hangtod sa alas 9 sa kagabhion. Ang uban nga mga isyu tungod kay sa sulod sa usa ka oras dili na madala nimo sa pagtubag ang mga daghang isyu mao na gibahin-bahin sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM ang mga istasyonan dito dalon ang pagtubag sa mga isyu po niya gibuhian pod sa kahanginan. Ingon ani ra nga sistema. Nganong wala man si Mitchell Bindilio diri nganong gidala man ninyo sa kahanginan ingon ani ra nganong tuwa siya sa Dipolog nganong iya mang hook up dias Balingasag. Kay gusto niyang ipabati sa mga membro sa PBCM nga maayong laki siya. Ha? Kana ra man. May laki, naghagit ra ba kag debate? Unyag hagit debate, diha na bitaw ko sa Dipolog sa una. Naglamano bitaw tong duha. Ako bitaw kang giignan kay niyo kag makigdebate ba? Usa sa kauban ninyong pastor kaatbang ninyo diha. Kay doon na may lalisay ninyo diha, bayluay sa katarungan diha sa Dipolog. Alauna hangtod sa alas 2 sa kahaponon. Paghuman sa among programa, inyo na sab. Paghuman sa among programa, pagawas nako. Kinsay ni agis inyong taliwala? Ako. Karon kay pag-agi nako sa taliwala ninyo. Kinsay akong gitumong ikaw. Kay nganong ikaw mahilabtunon sa mga ministro sa PBCM. Unsay giingon sa piniling nasod nga pastor? Makigdebate ba mo mga PBCM sa kung hagiton mong debate? Unsay akong giingon? Makigdebate me. Wa may atrasag debate. Biblika lang. Ilan na nga sistema. Pag abot ana, di ba nag-istorya ta? Naglamano ta sa kamot, di ingon dayong ka nga mo apil mo makigdebate di mo, makigdebate. Ako kang giignan. Nakaila ba kang John de la Piña? Kaila ka ni
Bamboy Galarpe, niingon kag kaila kang Matias, kaila. Ang tanan lagi panglitok nako imong nailhan nga mga kauban imong pastor. Karon kay enkwentro man ako sila sa Armageddon sa Diksio sa una. Magsugod ang programa sa alas 6 hangtod sa alas 9 sa Kabuntagon. Unya unsay nahitabo si John de la Peña kuntaka. Pangutan-as John de la Peña wala pa mi nagharap-harapan debate didto sa Sibihan sa Diksio on air. Ang among debate harap-harapan magsugod sa alas 6 hangtod sa alas 7 sa Kabuntagon. Wa lugar na mahitabo. Nahitabo man. Muna nga ang iyaha na diha na bitaw ko unya nga wa malagi ka dato lagi mo andar. Ha? Wa malagi ka mo andar dato panahon na laging kablit na ka kay para mangayo taog kining oras dito sa management dito sa DSDRC Dipolog. Kay ang ila dito naaman sila program na may oras na gihatag nila nga bayluay sa katarungan kung naay gusto magdebate muhangyo kas management tagaan ka tagaan mo gigayon debate unya ang pangutana karon nganong wala man kada wa man nimo sugde kanara karon imong gibabate niya ang amo dinhi mao man ni ang pagtubag namo kung manubag mis isyu dili mi gipanghilabot ug di pon mi gilabtos tao kay nas proverbio 3 bersikulo 30 di mi gipanghilabot sa among isig katawag wala po ni manghilabot kanamo ha mo nang naas Roma 14:16 dili na mo pasagdan kung ang among mga gipakam maayo og matuod nga among pagtuo kung hilabtan panalitan di po na pasagdan 14:16 sa Roma hinoon katungod sa uban nga mga pastor, katungod sa uban nga mga susama nimo, nga moatake sa pagtulon ang PBCM. Ngano man? Tuwag kay naamatay freedom. Natay freedom of religion, natay freedom of speech. Nalatid ka na sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3 Section 4 ug Section 5. Busa kay na naay gitawag og freedom of religion, dunay libertad ang tao pagpili asang relihiyon ang imong pilion. Unya, duna poy freedom of speech muna nga ikaw musulti ka mupahayag ka ayuha lang kay base ng imong sulti naa sa Sirach 28:26-27 nga basig dunay tawo kanus maghulat ka masayop ikaw musulti og di ka magbantay mauwawan ka sa imong mga gipahayag niya kining atoa dili man ta mohatag tubag og wala sila gibuhi ang isyo mao man wa siya gibuhi ang isyo be paminawon gay nato ang isyo kay diha nato ipasukad. Ang isyo ni ining nagpakamaayong laki. Unya nangurhi pa siya, puwerteng atake niya dito sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio nagtuog dagway siya nakaigo na. Tanaw na to ni be, paminaway ninyo mga kaigalan o magkaigsuonan ang iyang giyaw-yaw. Ya, paminawin ninyo ha. Ato sang kuano na kay atong kuanan atong paminawan ang iyang gisulti tan-aw na to og para nga ato sang kuanon ha kay para nga ato sang ipabati kay para gyud nga inyong mapaminawan ang kining gisulti sa nagpakamaayong laki atong paminawan ha niya balikon ta ato rang kuanon kini niya atong paminawan na ayaw po pagpahalata. unsay gisulti ni Mitchell Bindilio matod pa niya mao nay gisulti mao nay gitudlo sa inyong Espiritu Santong pike nag-ingon siya nga diha kuno sa Salmo nag-ingon si David diha nga si Hiuba bato unya nag-ingon din dito sa Deuteronomio si David kuno may nagsulti diha naingon kuno si Reverend niingon din siya oy mo ni tinudloan sa Espiritu Santo mao na kay wa man gud matudlo sa piki nga Espiritu Santo mo na day gisulti dayon niya niingon siya kay balo ba mo kanang Henesis Exodo Levitico Numeros Deuteronomio Pentateuch the five book of Moses mga sinulat man ni Moses dili man kang David pero matod pa sa anak sa Espiritu Santo nagpatuo nga Espiritu Santo na piki matod pa na dayon niya nag-ingon si David kuno sulti oy ingon ani nga sistema kadaghan na namo naggilitok mao bitaw gisubay namo tanan nga nakasulat diha sa Biblia kanang gikan sa Henesis sa daang tugon lang gani 39 na kabasahon unya dunay mga sinulat diha nga kang Moises dunay poy sinulat sa mga propeta diha na nga mga sinulat
gikan sa Henesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, muna isulat ni Moises. Kanang Josue maghukom rot unang Samuel, 2 Samuel, unang Hari, 2 Hari, unang Kronikas, 2 Kronikas, Esdras, Nehemias, Esther, Job, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, Awit ni Solomon, Isaias, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Hunas, Mikias, Nahum, Habakuk, Sophonias, Haggai, Zacarias, Malakias, muna sinulat nga nalatid sa daang tugon. Pero ang kang Moises diya, mao lagi tong Henesis, Paingos, Deuteronomio, 5 kasulat. Ana sistema, wa lugar may masayod ana. Ang iyang gidakop ana, kay naaman bisan pagani ang kana gani mga basahon nga naas bagong tugon 27 ka basahon magsugod sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat, mga taga Roma, unang Korinto, 2 Korinto, mga taga Galacia, mga taga Efeso, Filipos, Colosas, unang Tesalonika, 2 Tesalonika, unang Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Filemon, Hebreano, Santiago, unang Pedro, 2 Juan, 3 Juan, Judas, Pinadayag. Kanang 27 ka basahon na naanas bagong tugon, nahiusa 66 ka basahon kanang inyong SD Bible. Sa King James version, pero sa maayong balita Biblia sa Bibliang Katoliko 72 books katong doon na Deuterocanon, doon na Sirach. Ingon ana nga sistema karon niya walo garmi masayod ana ang gibantayan bindilyo ang sayop. Pangutana kato bitaw nangatake bitaw kanamo nga imo may pagkasayop sa Ezekiel 46 bersikulo 3 imo mang gilitok Isaias 46 bersikulo 1 ang imong gilitok dili man tong Ezekiel. Ang Ezekiel atong gidiskasan unya didto ka ni mensyon dito sa Isaias. Nga napag yung imong giyaw-yaw. Unsa pag giyaw-yaw nimo? Nagsulti pa ka. Nga matod pa nimo unsay giingon nimo napahimo sayo po. Maayo ra man ka mamantay. Balog sa pagbasa kuno iandam kuno dia Brad Warlito ang Abdias 1:15 kay tan-aw tanis bindilyo kay atong isumbalik kaniya ang iyang atake kunuhay nga nagpakamayang laki tan-aw tag mugawas bagyo na mayang laki di ba kining nagpakamaayong laki sig kasupalpal sa iyang rason niya pagyod niya atong paminawan unsay gisulti niya palihog sa pagbasa ready na ka Brad Warlito sa Abdias 1:15 palihog pagbasa kay para nga atong ipabati lecturon tanis Mitchell Bindilyo tan-aw na to ni Asya gisulti matod pagani niya nga ang iyang gisulti si Mrs. White daw dili gani gyud kuno ni mao kunoy nagtukod kuno sa SD paminawan nato sa ato sang kuno nang iyang gisulti atong paminawan ha kay para gayud nga mogawas tan-aw nato ni karon og kuan ba Nasabda ninyo igala, waton pa niya, ang Seventh Day Nasabda ninyo igala, waton pa niya, ang Seventh Day Adventist si Ellen G. White nagtukod. Sa sunod, ako mong dadaan og dokumento nga si Mrs. White converted lang. Alang nila, ang converted mo na ipawon mo na nagtukod. Okay, ato nang, ang unsay gisulti niya gidinay nga si Mrs. White dili ko virtual founder kay nga naman converted lamang siya sa SDA gidinay ha base sa iyang una nga mga tagautang sa iyang programa sa mag-program siya kanang iyang tingog sa kamaturan pero tingog dili kamaturan hatong basahon sa diha Brad Warlito og doon na bagyo'y tao nga ang iyang giyaw-yaw ang iyang gibuhat mubalik ra sa iyang kaugalingong ulo O niya Brad Makarayo sumala sa pagpahayag dinhi sa Abdias sa iyang kapitulo 1 bersikulo 15 gingon dinhi sa pagpahayag kay ang adlaw ni hubad ulman sa ibabaw sa tanang mga nasod ingon sa imong gibuhat kini kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo sumala sa pagpahayag Brad Makarayo na tanawa ha doon na gyud ay tao di ay nga ang iyang gibuhat mobalik sa iyang kaugalingong ulo tanawa gani kini siya di man ni masayop kay mangurhi iyan ang gipadako perti kuno sayo pa unya ang nagtudlo ko klaro kuno nga piki kuno Espiritu Santo kuno nga amo kuno gituhan kay ngano man og di pa kuno piki ngano magkasinayop man kuno sa pagsulti siya di masayop og debate lagi ni questionon ta ka naingon ka man nga matod pa di mo maayo ning magdebate sokol mo na kog debate kay nagtuo ba day kini ding atong gibat unsa man day ni ingon ra ba day kas previous nimong wali maayo nang debate kay mag-cross examine nato o nya cross examine nun tikaw sampulan ako mga naminaw sa programa o cross examine nun ta ka kung pananglitan masayop day kas pagsulti di na day tinuod ang imong gituhan ikaw Bindilyo tinuod imong gituhan dili
Ako sa mayong katinuod, ang atong Hesus Kristo. Pag-ingon ako, wa pa kay sipiat. Tanawa ra bitaw to imong giingon, Ezekiel maoy nagsulti, imong gipabasa, giyaw-yaw nimo Isaias 46:1. Isaias 46. Pero pag abot ana didto nimo nibasa imong kaubas Ezekiel. Unya Ezekiel ay imong gipasabot ina Isaias imong litok. Sipiat na magkato. Unya karon, kini kay dako magyud ni. Bisan ra bag unsaon nimo di ra ba nimo ni ma-repair. Buslot ra ba ginin dako. Ngano man una, kini. Tanawa gani, niingon siya converted lang si Mrs. G. White. Dili founder, pero sa uban yang yaw-yaw unsa kunos Mrs. White. Na paminahon ta. Niya, tan-ahon taog wa ba ni namakak niya. Gusto na ang imong gidala-dala Seventh-day Adventist man nga nag-angkon kay ikaw tinuod. Waday ka kabalo na ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist nasugdan na maungalan ang nagbugna ni ngalan na sila ni Mrs. White. Unsay gisulti niya? Nagsulti nga si Mrs. White converted lang sa SDA, dili founder. Pero pag ingon nga atake sa didto sa nibulag nila nga SDA, unsay gisulti? Giatake niya, waday ka masayod nga ang gidala-dala nimo nga SDA, ang nagsugod ang nagtukod si Mrs. White. Unya na unsa man ang sinultian nimo? Perfect ana Mitchell Bindilio. Tanawa ra, unya kay nasipiat man, unsaon nimo naron ang dauganan nato, kung tinuod tang tinun-an sa Dios di man ita masayop di paglitok, nganong nasayop ka man og nasayop ka na. Hay tinuod na magsulti. Si Mrs. White converted lang, dili siya mao ang nagsugod sa pagtukod ana. Og kanang giingon nimo nga si Mrs. White mao gid ang nagsugod pagtukod sa SDA. Asay tinuod na? Ha? Tanawa lagi, mao lagi na. Mukuhit gani tagpuling sa atong isig katawo. Ayaw hagid lagi nga walay puling po diha sa imong kaugalingong mata. Ingon ana ra nga sistema sa Biblia na abagyod na Brad Israel nga aduna gyud giingon sa pagpahayag nga kung ikaw mukuhit ka sa puling sa imong igsuon kinahanglan lantawon sa nimo ang imong kaugalingong wa ba po'y nagbabag po diyang puling sa kaugalingon mong mata o troso sa kaugalingon mong mata. Palihog pagbasa sa Mateo 7 versikulo 1 hangtod 4. Niatong basahon sumala sa gisitar mga sitas Brad Makarayo. Kiingon, ayaw kamo pagpanghukom sa uban aron dili kamo pagahukman. Kay ang hukom nga inyong gipakanaog mausab ang igahukom kaninyo. Ug ang takos nga inyong gipanghatag mausab ang takos nga inyong pagadawaton. Nganong tan-awon mo man ang puling nga naa sa mata sa imong igsoon. Ug wala hinuon nimo tagda ang truso nga naa sa kaugalingon mong mata. Ug unsaon mo man unsaon manimo sa pagkaingon sa imong igsoon, ambi kuhiton ko ng puling gikan sa imong mata nga anaa may truso diha sa kaugalingon mong mata. Tuan na, ang takos nga iyang gihatag, nasipiat ko nung silipirin. Pero tanawa siya po otro pong dakong sayop. Sa tinuod nga pagkaistorya kini, wala na mo ingon siya nga amo nang gisugalan siya, ingon nga nitubay mi anang iyang prinsipyo. Kay dili sukaranan o dili sukdanan. Mao ni, kay kana si Mitchell Bindilio, mao lagi na. Kung ang basihanan gay nato, ang pagkasayop mas atong gisulti mo gawas nga di ka tinuod, na astas Bindilio di tinuod. Kay nga no man, nagyaw-yaw man. Nga niingon siya, si Mrs. White, dili siya founder sa SDA kay converted lang siya sa SDA, pero tanawa sa uban yang wali, tanawa di ba si Mrs. White mo gawas nga mo'y nagtukod, ha? Tanawa lagi, mo lagi na kay magpataka magyaw-yaw o nag-ibalik na ko nimo kon pananglitan karon kay nagkasinayop man ang imong gisulti sab moingon pag ko dili tinuod ang imong gituohan. Ako sa tinuod gis Kristo bisan kami. Si Kristo piki bagod nga na-record sa Biblia nga nagtudlo sa apostoles dili. Kinsay mahulog piki, gamiton ako ang imong prinsipyo. Pagka masayop sa pagsulti, piki ang nagtudlo. Ikaw kay nasayop pagkas pagyaw-yaw, piki ang nagtudlo nimo. Tanawa ra.
uli lagi mo na gingos Abdias 1:15. Ayo gyud ngang imong gibuhat dili na mo balik diyan nimo kay basig mo sa liring diya nimo ug mo sumbalik nimo ng imong gisulti diha unya ka manglipaghong niya. Ingon ana ra nga sistema pero wala na mo siya sugali ingon nga kana siya nitubay mi siyang prinsipyo nga maunay sukdanan kung maglili ta og tinuod nga katawhan sa Dios. Kay ngano man kung pananglitan nga maunay sukdanan ay mo gawas nga ang atong Ginoong Kristo dili tinuod. Ngano man? Tungod kay doon na may gisulti pod sa iyang mga tinun-an bisan si Kristo magtutudlo. Palihog pagbasa Brad Rome sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 tan-aw nato ang atong Ginoong Kristo og si Kristo magtutudlo bagyod si Kristo. Palihog pod pag-andam Brad Jezreel sa unang Korinto 14:37 tan-aw nato. O niya din Brad Macarayo sa gisitar na nimo nga sitas nagingon din nagatawag kamo kanako magtutudlo o Ginoo o gusto kamo kay mauman kanako Na tanawa ha unsay gisulti ni Kristo nagtawag kamo kanako nga magtutudlo Ginoo gusto kamo kay mauman kana ako. Palihog pod pag andam pod Brad Mario sa nakasulat sa Mateo 11. Kay tan-awon tani ang atong Ginoong Kristo nagtudlo bagid siya sa iyang mga tinun-an. Tan-aw nato 11 nga kapitulo unya basaha ang bersikulo 28 ug 30 sa Mateo 11 28 ug 30. Karon Brad Israel, si Kristo magtutudlo man. Siya magtutudlo og Ginoo. Karon pangutana, ang Ginoo nga magtutudlo si Kristo. Unsay gisulti ni Pablo sa iyang mga sulat? Nganong naisulat ang Biblia? Nga naa diha ang mga sulat ni apostol nga si Pablo. 14 ka basaw nagsugod sa Roma paingon sa Hebrehanon. Kanang Roma, unang Korinto, 2 Korinto, Galacia, Efeso, Filipos, Colosas, unang Tesalonika, 2 Tesalonika, unang Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Filemon, Hebrehanon. Kanang Hebrehanon sinulat ni apostol Pablo, kana mga basahon na ni apostol Pablo gisulat. Kinsay nagsugo kuno ana? Ang Ginoo giingon sa 1:13 mao si Ginoong Kristo ug maoboga na si Kristo ang nagsugo ni apostol Pablo nga isulat ang iyang mga sinulat. Niatong basahon diri sa nagasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 37 gingon. Kung adunay magahuna-huna nga siya propeta o may hiyas nga espirituhanon, gikinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo maoy usa ka sugo sa Ginoo. Tuana, kinsay nagsugo sa mga sulat ni apostol nga si Pablo nga na-record sa Biblia? Ang atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo. Karon, kay ang atong Ginoong Kristo man maoy nagtudlo sa mga sinulat nga na-record sa Biblia. Tan-aw nato karon kun ang gisulti ni apostol nga si Pablo wala ba siya tanan gisulti ni Pablo perfect ba gyud si apostol nga si Pablo? Tan-aw nato ha. Tan-aw nato. Karon palihog pagbasa asa pa gyud Brad Warlito nga si Kristo nagtudlo gyud sa iyang mga tinun-an. Dinhi Brad Macarayo sa nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30 gingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsunan. Gingon dinhi, umari kamo kanako kamong tanan nga nabudlay o kapahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo o pagtuon kamo gikan kanako matupan ni Kristo kay ako mapaubusanon sa kasing-kasing o makakablag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag kay masayon ang akong yugo o magaan akong luhan sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Tuana, unsay nakasulat? Umari kamo, kamong tanan pagtuon kamo gikan kanako. Unsay gisulti ni Kristo? Pagtuon. Karon kay si Kristo nagtudlo man sa iya mga tinun-an. Unya karon ang tinun-an sa atong Ginoong Kristo o sa apostol Pablo, ang sulat kuno niya gisugo siya sa Ginoo nga mao si Kristo. Unya si apostol Pablo wala ba siya gisulti nga iyang gisulti nasipyat sa pagsulti niya? Basahon ako kana bitong gibuhat ni Mr. Bendilio nagpasabot lagi way hibang kaagan ug unsa ang tinuod nga katawan sa Dios. Perfect ba ka musulti? Wa ba kay sipyat usay sa paglitok nimo ug naa ba? Tanawa ra. Pero og dunay sayop, mo ba na ilhanan sa dili katawan sa Dios? Kay kuno na ilhanan si Benilio di na tinuod ang katawan sa Dios. Tanaw na tos Pablo gani. Niya sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 6 ug hangtod 8 gingon. Og kining mga butanga maoy mga pasidaan alang kanato sa dili pagpangandoy og mga daotang butang ingon sa gibuhat nila. Kinahanglan dili kamo magmasimbahon og mga Dios-Dios.
Naisulat ang katawhan ng lingkod, unsay giingon na ng lingkod og unsa pagyod sa pagpayag ng lingkod aron sa pagkaon ug pag-inom. Nanindog sila aron sa pagsayaw. Dili kita magpakighilawas ingon sa gibuhat sa uban kanila. O unsa man kining giingon na kay si Apostol Pablo doon na masay kuan nga dunay mga naglapas, dili kuno nanambag si Pablo nga dili ta manig-ingon kanila. Nga tungod ni ana, sulod sa usa ka adlaw nangamatay pila man ni kabok ang gilitok ni Pablo base sa nasulat kuno. Nangamatay ang kaluhaan og 3,000 kanila. Pilay gilitok ni apostol nga si Pablo nga nangamatay sulod sa usa ka adlaw tungod sa ilang pagkamalapason gisilutan sa Dios. Kaluhaan og 3,000. Tanawa gani. Kanang kaluhaan og 3,000 pila? 23,000 ang litok ni apostol nga si Pablo. Karon, asa gikutlo na ni Pablo? Didtos numeros. Tan-aw nimo sa bersikulo 8, dunay gamay kaayong litra. Na diaw, makita nimo sa katapusan ng mga pulong anang naa sa bersikulo 8, na gamay kang litrang in. Lantawa gani sa footnote sa ubos og asang litra nga in. Di ba mo gawas ang 18? Mo nang gibasa nato nga nangamatay kunong 3,000 kuno 23,000 ka mga tao sulod sa kadlaw. Unsay gisulat sa scholar sa Biblia nga didto nagikuha ni Pablo. Naas numeros 25. 1 hangtod 18. Pero kining giingon niya nga nangamatay ang kaluhan og 3,000 23,000 naa sa numeros 25 9. Nasapon gyapon sa 1 hangtod 18. 9 na lang atong basahon para pagdaginot. Kay ato ning ipaila, ato ning pailhon kinis Mr. Bendilio nga nagsigig panghilabot sa mga ministros PBCM. Paliw pagbasa Brad Rome sa gikutloan ni Pablo og tinuod bapod nga 23,000 kaluhaan og 3,000 ang nangamatay. Tan-aw nato og wala ba makulangi ang gisaysay ni Apostol Pablo. O dinhi Brad Macarayo at umabasa sa Numeros kapitulo 25 bersikulo 9 nagingon dinhi. Og kadtong mga nangamatay pinaagi sa hampak may kaluhaan og 4,000. Mo kana Brad Macarayo. Busa dunay nangamatay di ay nga kaluhaan og 4,000. Ang didtos numeros 25 bersikulo 18 kaluhaan og 4,000. Ang gisulting Pablo nga nangamatay sa sulat niya sa unang Korinto 11 16 hangtod 8 sa unang Korinto, ang iyang gilitok kaluhaan og 3,000. Asa nang 1,000? Unya mo ingon bata karon nga si apostol nga si Pablo di na tinuod. Unya oyon ka Bendilio og debate ni mo yon baka si Kristo peke nga magtutudlo dito sa mga apostoles. Og debate ha? Og cross examinon ta ka. Akos mutubag ka sa akong cross examine. Si Kristo dili peke nga tinuod nga nagtudlo sa iyang mga apostoles. Sundan ti ka og cross examine. Questionon ta ka karon kay ang sukdanan. Og masayop ang tao sa Dios. Di naman day siya tao sa Dios. Kay ang tao sa Dios human matudloan sa Dios. Di man masayop sa paglitok. Si apostol nga si Pablo nasayop man oyon ka nga si Hesukristo di na tinuod. Tapos maglingo-lingo ng ulo nimo. Mao na muna mo ingon ka atong previous nimo nga wale nga nabati gani diha sa way kurat radio FM sa Balingasag nga pakigdebate hagit kag debate na kun debate hanta ni akos pulok-pulok agi nimo ni na tanawa lagi naasa pa nga si apostol nga si Pablo gawas ni Pablo nga nasipyat sa pag-istorya. Naapay usa sa mga tinun-an gani ni Hesukristo gani nga gitudloan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero sa iyang paglitok sa ngalan, ang ngalan nga iyang gilitok dili mao ang nagsulat og nagsaysay og nanagna sa iyang gisulti. Kinsang usa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo kakuhaan atong sample Brad Jisrael. Ang kakuhaan nato usa nga sample nga usa nga nasayop si Apostol Mateo. Kanas Apostol Mateo, apostoles atong Ginoong Kristo. Unya si Kristo nga nagtudlo, dili masayop. Si Kristo magtutudlo. Unya tan-aw na to kay ingon ang usa ato kog example si Apostol Mateo. Unsay gisaysay ni Apostol Mateo? Niya sa sinulat ni Mateo, diri sa nakasulat sa Mateo kapitulo 27, bersikulo 3 ngadto sa 9 gingon. Og si Judas ang iyang magbubudi sa pagkakita niya nga si Jesus gihukman sa silot. Nagbasol og ang salapi nga
kabuok gidala niya balik ngadto sa mga saserdote nga punuan. Oh. Og sa mga ansyano og miingon, nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo nga matarong. Apan mitubag sila nga nagingon, unsa may amo niya na imura kana og ang salapi iyang gisalibay sa sulod sa templo og mipahawa siya og siya milakaw og nagbitay sa iyang kaugalingon. Apan ang mga saserdote nga punuan sa napunit na nila ang mga salapi miingon, dili matarong ang pagbutang niini diha sa panudlanan sa templo. Kaya ang kwarta kini kwarta kini nga bili sa dugo, busa na nagsabot sila og pinaagi niini ilang gipalit ang yuta sa magkukulan. Aron lubngan alang sa dumuluong, busa ang maong yuta gihinganlan nga yuta nga dugoon. Hangtod karon mga adlaw, og natuman ang gisulat pinaagi sa propeta nga si Jeremias nga nagingon, ilang gikuha ang salapi nga katluan kabuok nga mao ang bili sa gibilhan sa salapi sa anak ni Israel. Busa, tanawa, asa kuno gikutlo kuno ang giingon niya didto ni propeta Jeremias. Giingon og natuman ang gisulti pinaagi sa propeta nga si Jeremias nga nag-ingon og ilang gikuha ang salapi nga katluan kabuok nga mao ang bili sa gibilhan sa pipila ka mga anak sa Israel. Unya asa man nagikutlo kato nagbasol si Judas Iscariote giuli niya ngadto sa mga saserdote ang katong kwarta nga gibayad bugti sa pagbudi sa atong Ginoong Kristo. Didto kuno gikutlo kuno tos basahon kuno sa ni Jeremias. Unya tan-awa gani diha. Kun imong lantawon gani ang kana gani nga kanang naa bersikulo lantawon nimo sa bersikulo 8 naa day gamay litrang yo. Pag abot kanimo diha makita nimo ang kanang naa sa Mateo 27 naisita so 27:10 ug hangtod bersikulo 12. Wala gid dito ibutang sa mga eskolar nga dito Jeremias ang gikuhaan ni Apostol Mateo. Pero ang gilitok ni Apostol Mateo, si Jeremias kuno nagsaysay. Unya, karon basahon nimo na kay gikan sa kapitulo 1 hangtod sa 52, mao man ang mga panid sa sinulat ni propeta Jeremias. Hut doon man nagbasa, wa gyud maghisgot si propeta Jeremias ana. Kinsa hinoy nagsulti? Mao hinoon si Zacarias. Tanawa gani, tanawon ta gani. Palihog pagbasa Brad Warlito sa nakasulat dinhi sa nakasulat sa Zacarias kapitulo 11. Kapitulo 11 Zacarias kapitulo 11 bersikulo 12 ug 13. Tanawon ta kung si Jeremias bay nagsulti. Sige. Ingunin ni Brad Macarayo sa maong pagpahayag, ug ako miingon kanila, kung gigugma ninyo ang maayo, ihatag kanako ang akong suhol, ug kung dili ugaling pasagdi na lamang busa, ako gitambagan nila alang sa akong suhol sa katluan kabuok nga salapi, ug si Jehova miingon kanako, ihulog mo sa magkukulon ang usa ka maayong bili nga ilang gibili kanako, o akong gikuha ang katluan kabuok nga salapi ug gihulog ko sa magkukulon didto sa balay ni Jehova, matud pa sa pagpahayag Brad Macarayo. To ana, kinsa maoy nagsulti? Si Zacarias. Unya, pagsulti ni Apostol Mateo, kinsa kuno nagsulti? Si Jeremias. Karon, pagsulti dito nga si Jeremias mo'y nagsulti, ang nagtagna di tuas basahon sa Zacarias, ang pangutana moingon ta si Kristo po piki na pod nga nagtudlo ditong Pablo og ni Apostol Mateo. Mao man aron. Mao na nga kun kini naman lang may tinudluan, kun ako'y membro ani nga nagsunod din sa simbahan si Bendilio mo'y nagwali, mubi ako. Ngano man ang sukdanan tanawa ra guna ang sukdanan sa tinuod nga katawhan sa Dios.
dili masayop kumusulti. Tinuod ka na, Oo. Karayo, dili gud masayop kun kana iya ka sa Dios nga katawhan. Karon ang pangutana kay mao iyang prinsipyo na og basihan unsay gisulti niya nga si Master kuno piki kay wa man nasayop man kuno si Reverend kuno pag gamit kuno dito Salmo ug dito Deuteronomio kay dito Deuteronomio di man kuno si David nagsulti niya si Moises man kuno unya pag abot ana iya ra dang gidako nga dili tinuod iya dang gipiki ang magtutudlo ang pangutana karon kon masayop ang tinun-an dahil sa Dios sa pagsulti di naman tinuod namo gawas nga si Kristo dili tinuod base na siyang bersyon dili na mo ha iyaha man na muna na kami ang tao sa Dios dili ilhanan nga ikaw kumusulti ka di na masayop kag litok inana man na ang problema karon kanang gilitok nimo di ba tinuod paya nang imogod bisag unsa og repair na di ra man na ma-repair kana niingon ka converted lang si Mrs. White dili siya founder nganong sa uban nimong wali niingon ka man nga matod pa nimo sa diyang duna kay giatake si Mrs. White founder sa SDA ha tanawa na kana mo'y klarong bakak unya og mao na sukdanan kung tao ta sa Dios moingon ta mulimod o sa balaang kasulatan matargitan baya kana ha naabas Biblia tan-awon ta ha tan-awon ta Biblia kung dunay ta unya unsa man kanang maayo na kaana palihog pagbasa Brad Israel sige basa sa unang Timoteo 5 versikulo 8 kay atong lekturones Bindilyo kay perti magin yung pangurhi nato tan-ahon ta siya nga nangurhi di ba siya otrong kurhianan ginamit ang balaang kasulatan 5:8 sa unang Timoteo Niya itong basahon sumala sa gisitar mga sitas. Ug kung adunay tao nga wala magtaga na alang sa iya. Labi na alang sa mga sakop sa iyang kaugalingong banay kini siya magalimod sa iyang pagtuo ug labi pa siyang dautan kaysa dili magtutuo. na tona unsa di ay kung dunay di magsultig tinuod maglimod-limod amo na gingon labaw pa siyang dautan kaysa dili magtotoo na Biblia may nagsultis Pablo man na og masakit ka namo nahuna-huna Biblia among gibasa og gikasakitan nimo ng pulungan na nasakit kas Biblia nasakit kang Pablo kung nasakit kang Pablo kay may nagsulti ana mo nagsulat ana nasakit ka ni Kristo nga mo nagtudlo ditong Pablo na maproblema ka og di pa ka lagi hilabtunon sa mga ministro sa PBCM na di ka kasugamak sa rason sa mga ministro sa PBCM ha tanawa lagi na unya wa namo di namo kayang tubagon ng imong isyo unya mo ingon ka pa nga kakak mi hadlok mig makigdebate nimo o ni kini ni atong gibuhat na tinubagay dahil sa estasyonan kung panalitan tinuod ang imong giingon na kami hadlok di na mo entertainon ang imuhang mga isyo diri kanamo pero ngano man nga tubago namo ang imong mga isyo diri kanamo sa diya nga pagtubag lagi luka pa man lagi agi na tanawara niya pagyud siya atake tan-aw tani og nakaigo bagyud ani ha nangatake siya ultimo ang iyang texter gidaginot pagyud sa tigbasa niya unya ang gibuhat ni Bindilyo ni Kubit oy pagkubit wa na magkadimaong istorya kay naabot nagkwaknik tan-awon ta ang sinultihan aning Mr. Bindilyo tan-awon ta og mugawas bagyud ni maayong laki ni si Bindilyo mo na giingon og maayong laki ka diha og duna may muintap nimo nga maayong laki ka sa Biblia ako di ko mo intap nimo di ko mo ilang man laki ka kumao na imong rason magkabikos-bikos agi naluoy lang kay ka na og harap-harapan na nya atong paminawan ang ihang sulti na sab nga atake naabot nagkwaknit na to na unsay nabati na to na ako noy nag-text nag-ingon nga kining mga ang PBCM ang ilang kumpaw na himutang sa pangpang siya na
Mao na ron. Klaro kay nas pangpang. Ang naa diya kwaknit. Na tanawa ra. Kwaknit kuno ang naa kuno diya kuno sa pangpang. Wa man kuno sa kanha kuno, wa man kuno sa kasayuran, ug wa kay kasayuran unya nganong imo man gikubit. Unya karon kay niingon man ka, na ug naa sa ibabaw sa pangpang, na klaro nga naa diya kwaknit. Na pag-abot ana karon, ingon ani ra nga sistema sa kini man gud ang ato mga listeners, kini man gud ato mga texters, mga mabuot man gud sila, himasa man Biblia, nagtupar lagin mo sa imong texter. Muna klarong pagkaistorya. Unya karon, ang pangutana. Pili. Asa dapita gihatagan sa Dios og kabalauran si Moises. Ato tag hiubadaan. Maproblema magyud ka og debate lagi pastilan. Bisag asa pa kaagi, bisag asa pa kadagan, pulok-pulok agi nimo. Muingon ka, ang nas pangpang kwaknet, dabig mubasa ko. Asa dapit naghatag si Yuba og kasuguan ni Moises. Ha? Di ba ni sakag bukid? Ha? Sa bukid sa Horeb. Sa Horeb. Paliyaw ra ko pagbasa god Brother Warlito, Malakias, bebe tanahon tani kay litsuron taning tawana. Kay nag-ingon magid siya basta pangpang kwaknet. Ha? Kwaknet ang naa diha. Tan-awon ta. Panahon ni Moises. Tanaw ta, Malakias 4, versikulo 4, palihog pagbasa. Tan-aw na to. Kay litsuron taning tawhana 4:4 sa tan-aw na to didto sa nakasulat sa balaang kasulatan. Tan-aw na to og dili ba mo gawas nga ang atong Ginoong Hiyuba mismo. Pero para pagdaginot sa oras ato nang kuan kay ang nasugod ta alas 7 man 5 unya naamay nabilin nga kuan naman ta karon mga alas 7 na naman ta sa kuan mga naapay mga kapin sa 10 minutos 20 20 minutos ang atong kuan anira ang atong Ginoong Hiyuba tan-aw na to wala ba siya nag-iming, wala ba siya nagplastar? Badrome kay tanaw to dili naman mo sapon sa atong oras. Tanaw na to sa Isayas, diretso na lang ta. Isayas 2 bersikulo 1 hangtod bersikulo 4 tanaw tag unsay gisulti sa Dios. Bahin sa kasuguan. Ngamo ni akong giingon tanaw na to asa mo gawas. Na tanaw na to ha sa panan-ahon nga gisulat, sa panagna nga gisulat ni propeta Isayas. Sa gisulti sa Dios asa dapit. Tanaw na to og wala ba mag-email pagbasa. O niya Brad Macarayo ang nasitar na nimo nga sitas nagiingon dinhi. Ang pulong nga nakita ni Isayas, anak nga lalaki ni Amos, mahatungod sa Huda o Jerusalem, o mahinabo sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Hiuba, pagatukuron sa ibabaw, sa tumoy, sa kabukiran o igatuboy, ibabaw sa mga bungtod, o ang tanang mga nasod, maganayan, ngadto kaniya o ang daghang mga katawhan, mga tuog manag-ingon, umari kamo o manungas kita sa bukid ni Hubad ngadto sa balay sa Dios ni Jacob o kita pagatudluan niya sa iyang mga dalan o managlakat kita sa iyang mga alagyanan kay gikan sa Sion mugula ang kasuguan o ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. Sa 4. Sa 4. Og siya magahukom sa taliwala sa mga nasod og magapahimangno sa daghang mga katawhan og ang ilang mga espada ilang himuon nga mga punta sa daro og ang ilang mga bangkaw himuon nga mga galab o usa ka nasod dili makabakyaw sa espada batok sa usa ka nasod og dili na gayod makakaton sila mahitungod sa gubat. Oh. Kana Brad Macarayo. Tuan na. Pag-abot na karon, dunay giingon nga si Yuba. Dunay giingon tungas kamo didto sa Sion. Kay ang kasuguan mo gula sa Sion. Unya na aday giingon nga magkatawhan nga naa usa ka nasod nga dili mahibalo mo bakyaw sa kamot. Kay ang ilahang bangkaw himuon nga galab, ang ilang espada himuon nga puntas daro. Natanawa asa? Subida ko sa bukid, dito sa balay sa Dios. Naapo dahil dito gitukod balay di sa Dios sa atong nabasa sa Biblia. Unya kay naaman dito gipatungas bukid. Al pangutana unsa maning Sion? Pagbasahon nimo sa Bibliang Katoliko, kanang giingon nga listahan sa mga pulong, kanang Sion bungtod na ubukid sa Jerusalem. Ikadua sa laing pagkatawag
Ang kanang Jerusalem, siyudad sa Jerusalem. Unya, kanang Sion, bukid o bungtod sa Jerusalem. Unsa day nang Sion, bukid sa siyudad sa Jerusalem. Laing tawag sa siyudad sa Jerusalem. Ang kanang gitawag Sion. Ang pangutana, didto man gipahimutang, didto sa Sion, ang mga kasuguan mo gawas, didto kuno ipasimba ang mga tao sa Dios. Na ang pangutana, si Yuba nga nagsugo, ug mo'y nagsulti ana, si Yuba kwaknit na. Mao na niingon ko, maproblema magyud ka. Kinsay Dios nimo, ultimo Dios, maingon na nimo kwaknit. Ngano pangutana, kung mosimba sila dito, kinsay simbahon dito sa bukid sa Sion. Na sa atong nabasa, ang Sion, bukid sa Jerusalem. Ang laing tawag sa siyudad sa Jerusalem, kanang Sion. Na kay bukid man na. Ang pangutana, unsay gipahimutang sa Dios diha sa Sion. Palihog pagbasa, Brad Rome, unsay gipahimutang ni Jehovah diha sa Sion. Dito ipasubida ang makatawhan. Dito ang giingon na 2:1-4 sa Isayas nga dito himuon kuno, simbahon kuno, magsimba ang mga tao dito mugawas ang kasuguan. Ang mga tao nga dili mahibalong mubakyaw sa ilang kamot. Dinhi Brad makarayo atong pagbasahon. Sa mao lang gyapon basahon sa Isaias sa iyang kapitulo 28, bersikulo 16 nagingon. Busa mao kini ang giingon ni Jehova. Aniya karon gibutang ko sa Sion alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang, sa patukuranan nga malig-on kadtong moto dili magadali. Tuana, unsay gibutang ni Jehova dito Sion? Nga mauna ka ng Sion bukid sa Jerusalem? Dito ipasubida ang mga katawan, dito mo gawas ang kasuguan, na dito gitudlo nga dili na sila mubabakyaw sa ilang kamot, ginamit ang espada ug bangkaw, kay ilang espada himuon naman nga puntas daro, ang ilang bangkaw himuong galab. Ano itabo? Batos pamagang ang gibutang dito Sion. Pangutana, sa pag-record na sa mga apostoles, kinsay katumanan sa bato sa pamag-ang Brad Warlito nga gipasabot ni apostol nga si Pablo, kinsa ang batos pamag-ang? Niya mabasa Brad makarayo sa basahon sa Episos sa iyang kapitulo 1, Kapitulo 2. kapitulo 2 siyang bersikulo 20 giingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsunan. Giingon din sa pagpahayag mga kaigsunan sa maong 2:20 sa Episo. Giingon din nga alang niini giingon dire kamo mga tinubkod ibabaw sa patukuranan nga mao nga mga apostoles o mga propeta nga niini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang sumala sa pagpahayag Brad makarayo. Tuana, unsa di ay si Hesus Kristo batos pamag-ang. Kinsa day katumanan di ay sa batos pamag-ang di ay mao ang atong Ginoong Kristo. Kinsa nagsulti? Si apostol nga si Pablo. Karon kay si apostol Pablo may nagsulti sa giingon sa katong gipahimutang nga batos pamag-ang sa bukid sa Sion, mao ang atong Ginoong Jehova. Mao'y nagpahimutang ana sa katumanan kinsa? Si Kristo. Ang pangutana, kay si Kristo man, asa gipahimutang si Kristo? Dito Sion, dito sa Jerusalem. Ang pangutana karon ang Sion. Mao man gipahimutangan batos pamag-ang bukid man. Ang pangutana karon si Hesus Kristo lugar gipahimutang sa atong Ginoong Kristo Bindilyo dito sa Sion, bukid sa Sion, sa atong nabasa sa Biblia, bukid sa Jerusalem. Si Kristo kwaknit. Busa si Bindilyo na sayop. Kay ngano nagngalan man siya og dili mao nga ang bungtod sa gisgutan diha Horeb o Sion mao ra kana ang gisgutan. Busa pag-ingon niya, iya gidaginot. Kay nahimutang ang ilang compound des pangpang klaro. Nga nimo yo diha kwaknit. Na pangutana karon, ambot mo tugot mapugka nga ang mga apostoles ni Kristo kwaknit. Ha? Nawa ka mahibalo di ay? Nga sa tagna. Ni siya nga matawag og kwaknit kay siya nagpailaman nga tinunan o sinugo ni Ginoong Kristo Brad Makarayo kini si Mr. Bindilyo. Bosa, ayaw hagyon ng imong rason kay makuninitan kas rason sa mga ministros PBCM na magkapuliki ka. Nga naman, una, kinira. Tanawa ragod. Og tinuod pa ni nga katawhan, nga tao sa atong Ginoong Kristo. Kini si Mr. Bindilyo. Question, kinira. Imo maging gilatos kuno mi sa imong programa.
Ang pangutana, kini rapod ang amo dihang ipadayag. Ang pangutana karon, kung tinuod kang tao sa Dios, matudloan ka, di man ka makurian ka, di ka masayop. Ang pangutana karon, o nga imong gikubit. Mao na. Ang gikubit nga gitudloan gipaybalo ka nga ang PBCM compound nahimutan sa ibabaw sa bungtod. Wa di ka mahibalo na mismo pang atong Ginoong Kristo ang iyang mga tinundaan asa na pahimutang sa patag o sa bungtod. Na gawas gisbaba ni Kristo ha. Tanawon tagani. Paliyaw gani pagbasa Brad Israel be sa Mateo kapitulo 5. Tanaw nato bersikulo Tanaw na to sa versikulo 14. Be, palihog pagbasa. Tanaw ta og asa nahimutang ang mga gipangtudloan sa atong Ginoong Kristo. Kay si Mr. Bindilio, di man gid mahimutang sa bungtod o pangpang. Kay ang iyaha, basta pangpang kwaknit ng naadiha. Bitanaw ta kung si Kristo pasultion. Kwaknit ba ang nahimutang sa ibabaw sa bungtod? Niya atong sumala sa gisitar mga sitas Brad Macarayo. Kamo mao ang kahayag alang sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod dili gayud mahisalipdan. Oh, tuan na. Unsay giingon? Ang syudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod dili mahisalipdan. Ang pangutana, kinsay naa didto? Kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Kinsay giingog kamo? Mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Asa nahimutang? Sa siyudad, sa bungtod. Balik dito lagi sa listahan sa mga pulong. Nga giingon dito kanang siyon bukid sa Jerusalem. Ang laing tawag sa siyudad sa Jerusalem. Na tanawa, asa nahimutang sa bungtod. Kamo mao ang kahayag nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod. Unya kung si Bidilio pasultihon, dili mahimutang ang katawhan sa Dios sa ibabaw sa bungtod. Kay kung didto mahimutang kwaknit na dili na tao. Tanawara? Ha? Tanawara. Unya Bindilyo. Mo na ang among giingon. Nga, kung pananglitan, sukdanan nato. Ha? Kung kita tinuod ang katawhan sa Dios, dili ta masayop. Nganong nagkasinayop man lagi ta. Ultimo ang atong Ginoong Kristo. Way kasayuran. Si Mr. Bindilyo nga sa pagpahimutang sa atong Ginoong Hiyuba sa plastada, unta niingon ka nga gipahibalo ka stickster nga ang compound sa PBCM nahimutang sa ibabaw sa bungtod, moingon unta ka og tinuod kang nahibalo sa Biblia og mahibang kaagan pagyud ka sa Biblia nga di ka malutsan ginamit ang Biblia, moingon unta ka di nato na kubiton kanang rason sa atong texter. Kay kung kubiton nato na nga ang PBCM compound nila nahimutang sa ibabaw sa bungtod na ultimo ang atong Ginoong Hesukristo ang batos pamag-ang sa pagtagna palang kaedaan sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang batos pamag-ang sa pagtagna didto manasyon gipahimutang Isaias 28:16. Unya sa Isaias 2:1 ug 4 diha na sa Sion didto mutungas dito sa balay sa Dios ang mga katawan og didto mo gawas ang kasuguan og didto sila magsimba sa atong nabasa na kinsang tuwa didto ang atong Ginoong Hesukristo. Unya tuwa man kunong balay sa Dios napay 5 minutos tan-awon tang balay sa Dios palihog pagbasa Brad Israel sa unang Timoteo kay tan-awon tani ato gyud nga dasun-dasunan ang mga gibuhian natong pahayag tan-aw natong unsa ni ang panimalay ni Hiyuba nga giingon tuas bukid sa Sion ug unsa puning panimalay o balay sa Dios. Unang Timoteo 3, palihog pagbasa, kapitulo 3 bersikulo 15. Palihog pagbasa. Niya sumala sa gisitar mga sitas, kun manalagan man ugaling Kung malangan man ugaling ako, ingon. Kun malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsan sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi nga ingon haligi og nagpanalipod sa patukuranan. Sumala sa nagapahayag mga karayo. bosa, ang giingon sa Biblia nga ang panimalay sa Dios mao ang iglesia sa buhi nga Dios sa atong nabasa. Na unsa man ang iglesia sa tawagon nga opisyal nga ngalan. Tuas Roma 16, din si Kristo mo'y nagtukob. Pero kung si Bindilyo mo'y pasultihon,
ang SDA, dili si Mrs. White mo ay nagtukod, ana. Nga naman, ipatuo magyud nga atong Ginoo Kristo. Pero sa uban yang sulti, kinsay nagtukod? Amo gawas. Nga ang nagsugod, ana, sa pagtukod mo, nga namuntar ang SDA, si Mrs. White. Tanawa ra, na mao na nga magkasinayop-sinayop na sa pag-interpretar sa mga nakasulat sa Biblia o sa pagkuwag punto aron ilang ihapak diri kanamo ingon nga kami maigo sa ilang hapak pero tanawa gani kinsay na igo sa pag-counter namo mo nang giingon mukuhit gani ka Mr. Bindilio ayuha lagi nga kana makaigo ka basig doon na pa yung mga bugat pa nimong rason diha basig doon na pa yung mga bugat nimong rason buhi ko no kay ato kunong lantawon og di ba namo kaya ang imong rason. Kaya naging dahay magikagdebate. O niya magdebate, kini panalitan harap-harapan. O niya tanawa ganin, o niya sa Jerusalem man to, tuagi dito atong Ginoong Kristo. Wa tayo so pa kay na-record sa Biblia. Pero kanang inyo, wade po ka masayod. Nga sa Juan 4, versikulo 21, giingon nas atong Ginoong Kristo, og si Jesus maingon kanya babae. Tuhi ako, taliapot na ang takna, og kamo. Magasimba sa mga dili. Moabot man day kuno taliabot nga dili lamang di ay kuno ang pagsimba di ay kuno didto lang kuno sa Jerusalem o niining bukira. Kinsa nagsulti? Si Kristo. Dili kuno kay diini ra kunong bukira o sa Jerusalem. Naa pa day lain day kuno nga dili na didto sa Jerusalem ug dili na didto sa bukid diin nagsimba sila. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ngano? Asa man di na? Sa panahon sa atong Ginoo Kristo didto sa Jerusalem. Pero pangutana kayo na may laing dapit diin didto magsimba ang mga katawan. Asa man na? Mao nang naa sa Judas 1, versikulo 20 nga ang paghimo sa pagampo diha na sa Espiritu Santo. Judas 1:20. Ug magbago sa pag-alagad Roma 7:6 diha na sa Espiritu Santo. Unsay prueba nga Espiritu Santo may gipasabot sa Roma 7:6. Basaha gani ang pulong sa Dios nga Biblia, di ba? Diha ka makapitok-pitok imong mata Bindilyo. Asa dapit ang pagpangalagad naa sa Espiritu Santo. Kinsay alagaron dito sa bukid sa Sion? Bato sumaga nga mong atong Ginoo Kristo. Kinsay nag-alagad mga apostoles. Sa ilang pag-alagad para ang tao masayon. Giwali nila sa tanang dapit Colosas 1:27-28. Gihatagag kinutuban unang Korinto 13:9. Ningon ilamin say dili hingpit. Gumikan kay dihingpit mawala dili pabilinan Hebreano 6:1. Unsang matanga sa mensahe nga dili hingpit mawala dili pabilinan Roma 10:17 sa Bibliang Katoliko wali nga Kristo. O tanahawara di giwala ngano man parang mailusot nga doon na pay pag-alagad pag-ampo ug pagsimba asa diha na sa dapit sa Espiritu Santo. Di pod nga wali nga hiyuba mo puli kasi Jeremias 31 versikulo 31 kama 34 niingon masiyuba di na itudlo ang iyang ngalan. Naunsa man dayng wali hading mo puli sa waling Kristo. Unang Pedro 1:12 mga tao gyud nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo. Musugot kag sa dili Bindilyo. Mamroblema ka lang namo, magugtas ka lang namo. Kay imong gisugdan nga PBCM imong gisugok kaning kamuti lang. Nga sa tanan nimong atake diri kanamo di gyud namo masagang. Kay masagang gani namo kanang imong atake diri namo isumbalik namo na. Pag isumbalik namo nimo baga-bag yung agi nimo sa imong rason. Mga kaigalan ug mga